everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Popo ka mga ikot! Animal! Nagibuhian ko nila! Mudagan ko! Noy! Noy, lugoy! Dili, managat! Noy! Dagan! May kukas sila na Ay, ako! sulti dagan dito, dili! Eh, sa kitas barko! Hapit na mo larga, dili! Pero dia! Masulti pa mga... Dagan eh, dili! Patpasan to magdagan! Iska! Naigo kas pagpusil atong busit! Natiyan ka na ba? Ayaw ko kabalik eh. Gokda niyo si Ira May. Kay mo dali ko sa pagpauli sa ato Pinoy-anan. Unya! Kinahanglang mada si Ira May. Lakaw na! Tuwan na nga itong mga sakop! Gigukod na nila sa idin! Ayaw isalig sa ato mga tao si Eden. Lakaw na! Oo! Matuman! Noy, lugoy! Naniniawan ta pa ingo sa barko! Ha? Bahala! Mapaboy ta! Baboy. Pati masakpan diri! Baboy ko tawag klaro rin mong tao. Yes, kung baboy. Bahala na ni. Kung ato tas katunggan pa ingon. Asa mo tang mababoy ito? Oh, mababoy lagi. Baboy dali. Sa katas taas pa. Ato ta man ang taas pa ko dali. Dugo! Tabagin di! Tabagin! Ay, sige nakilak diha. Kinala magmaisog ka. Kay mo na ni. Wala. Miliwag na. Miliwag na barko. Ang barko! Oh, wala miliwag na. Bita mo na. Mular ka na. Dali. Padete sa barko. Ato ta si papawagin. Ato ta panago. Kay gisundan kita nila. Ni anak ko sa minga o gadapit. Uwak! Uwak! Mikako! Gitawag ko ikaw! Uwak! Nagsingabot na si Uwak, Mikako. Dad ako pagbalik sa mansyon! Noy, lugoy. Day. Ganong kisurod-surod pag ko nila. Mauna ni Ron. Ako may pangutanon mo noon. Katos lang may pangutan Atok biyan eh. Kakuyog magkakunin mo isigno. Sakay tini barko may pretty. O makitaan ko inis taga-barko niya. Huwag ko ikapriti. Itambog ko sa dagat nila. Ako sa huwag ka rin ko kalukat og tiket. May, gwapam ka. Noy, Okay na may pretty. Basta gwapa. kung doon na pa'y taga-barko nga nagbantay sa atong pagsaka, di kita kasud ini. Ay! Pero ayaw lang kapalakan, Noy. Sakto pa ning kwarta na ako nga ikaplitit ang duha. Amo ba? Nindo tinda. Nadi kay korta? Day. Murag may nakasunod na ito magkunta? Time pa. Kinsa ba dito sila, Daidin? Unsa ko no? Doon na may nakagubot. Doon ay gubot. Ay, sapa! Paminahon to bayo. Unahan ko. Dito sa ubos ng barko! Uy! Ano natin sa pangitaan din eh? Kasabaan maron lab. Kung makita ninyo ang babae, Uy, mga batasan eh. ayaw ninyong patya. Kung makita niyo ang lalaking nga patignaw, patya. Hala! Uy, mas pati bisig na ako. Ako palaguto no. Ayaw laging sapa! Dito na sa wayon ta. Umuon ka sa wayon ta. Ha? Kunta na ron. Di lagi kumuli ako ato na yung mutangan. Mulok-lok kaya tayo dagang binubod mga pisi. Ay, nanguban ka na to! Tuwa sa ubos ng barko! Ha? Pagkatagkatan mo, Katag no. lumpanin niyo ang palibot sa pagpangita kanila! Sunod mo na ako! Huwag yun naman makita eh! Di ay! Tanawang tagdili basta mo gawa sa suok na ilang gitaguan! Saan ka mo? Saan? Atuang kapitan! Ibalik ring barko sa bantalan! Ingna! Pagkalaog ko ng mga pasahero! O pabalhin na sa bigas barko ang mga pasahero! Ingna! Mao ka na akong mando!
Tatuman na sa buhay. Mayo, mayo. Sige. Andan. Andaman ninyo ang dagkong hose. O itunlo ninyo sa dagat. Aron adto niya magkuha og tubig. Andam na! Ang gas nga sa kagalon. Ikatag sa balimot. Nanimanggas. Bahol lagi. Usaw di mo bahugas. Nagbubumas na gas. Ug giwisi-wisi na ba nagbayo? Murag gibindita. Naabot din sa ato ni mutan. Unsa ba kailang buhaton? Kaklaro na ana. Nagduduwalan kipong ka. Ilang daupan ni barko. Mapangandam. Inugduslit anang labaw nila. Managan ta. Dagano itong nimutangan sa mga salbabida. Manguha ta. O ginaot nga. Di ta magkakuag busutol. Siguro na ito kanang dasok sa hangin. Kikuyawa naman sa Ay, lagi kuyaw-kuyaw diya. Di ta mo kuno nagmayo, ana. Basta, pangandam lang. Usaman! Di mo manggawas! Kay sunugon ko ning barko! Ako pa ninyo! Isurindir ninyo ang iyong kagalingon diri kanako! Agaon, huwag yun manggawas. Adi ay! Dili gidi mo manggawas! Okay, kamo, sige! Kamo nga kumakaw man! Diri mo sa kong damit! Kay doslitan ko na kining barko! Andam ang hos. Ni ay puspuro! Nilukoy. Tinudon ka niya. Gili. Vamos ko magpaabot ka. Nagbinuang na siya ba? Mangandam na kita. Pilipito ng gasolina ilang gibobo. Gas na. Pang sahiwar na sa mao. Panam na. Murag bubobo na. Anay. Giisa ng kamot. Muna. Kana. Sige! Budosita na. Karon! Doslitan ko na! Niyan! Wala. Nilukoy. My God. Bida ko na kayo. Dali. Sa taong pamabtis kayo, mga salbabida. Manguha din ta. Tara. Kita na ta. Dagan! Kamo! Pasiritin niyo ang tubig gikan sa hosang kayo. Huwag kamo kupat. Dakpanin niyo sila. Di mo makadakot na mo. Mababanginin ang kuyaman ka na ko! Kukulang ka na! Naugan niyo ang doon sa boss! O kuha sila! Kuha ginin niyo si Irina! Usam kay puti pasabot in ang libro nga akong gibasa. Nagpili ng luluraryo. Dili ba yung may tubok kini? Kinahanglan ako'y unang makakita sa imo ang instrumentos ni Manyo. Aron kapugnan ko siya. Nga mohari din sa ibabaw sa yuta. Ang ganda ng Pascal. Napakangasi ka na ini. Kinahanglan dagutan ko kini. O ipadayon ko ang akong pagkampo. Unsa na? Nahigot na mo pisi sa mong salbabida? Noy! Ako sad. Nahigot na. Gituyo ko niya. Di kita magkabuwag. Sige. Kapag-kapa. Ato ta dito sunahan. Kapag-kapa. Kinahanglan. Kaikis na Nilukoy. Kapag-kapa. Hindi ko gusto badaan nila. Sige, kapag-kapa. Ngayon na kapag-kapa. Sige, kapag-kapa lang niya. Salamat miabot anta sa may bayon. Karon dagan sa ta. Sige dagan gyapon. Magkapakapa gyapon ka magdagan ha. Nindot ka ta magkapakapa. Sige. Dagan sunod. Nagsunod sila nato. Nagsunod bitaw no. Uy, dunay pambot. Nay pambot sunan. Dali din. Manakay ta. Ano magkabiya ka din ni. Pagdali kay nagsunod sila nato. Pas. Dali. Noy! Sakay. Pahimutang. Karon, pandaro mo ni pambot. Kini pisi. Noy! Buhat ako Nilukoy! Lagi tiga bihan. Mata ni ara tadi ni nag-uban na ta. Dali dia. Ano ba kabiya din tadi ni? Okay, hawid din ha. Hawid. Okay, palawigol ka rin ni pambot. Ay, salamat. Salamat, iso
Sus Maria Josep! Salamat kayo taon! May gani kayo at malutos kayo! Brian, kinis Lugoy na! Brian, Lugoy! Congrats, Lugoy! Congrats! Lamano, Lugoy! Lamano to! Tuogwang ka mo to! Brian, kay ka, Lugoy! Brian kayo! May kay Pagis, Lugoy! Nay! Ang sagot, Lugoy! Ay, sige, hilak diha! Man na! Kalikay na tanila! Gusto na! Oh, oy! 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 Ay! Oy! Ikaw! Ay, padol niya! Ay, padol! Ano siya magkagsusunod na mo, oy? Tagay may kagawasan ni Amaw! Hoy! Libat! Tuyamat kang dako! Libat? Puto ka na! Kayo ni mong tirukon! Hoy! Pulgas! Ay, ko na kuto, ha? Ikaw sila! Pulgas ka! Wa ko magkinahanglan sa imong pagpagkatawa! Imo kong di pagkatawa! Oh! Inay ka ni ka buslot ng tiyan mo! Ya, tira! Kit-kiton kong tinain mo ang imong ginala! Saman! Usa! Diyan! Mga mga may tabo ni mo ron! Yan! Pinatyanan tas bahan! Saman! Saman! Takos tas binaharay! Ano saan ka? Ongo ka! Ongo ka ba? Agi pa mong mo! Tarong ba? Pitikyo pang kahayag! Oo niya, bitik yung paghayag! Miduyog ka na ko ang panahon na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.